Ug matud pa niya sa iyang pulong igsuon higala. Nindot ang iyang plano alang kanimo. Nagaingon siya sa Jeremiah 29:11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo, sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot ug paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong ipangandoy. Praise God, hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Busa karon dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Siya adunay dako nga plano alang kanimo. Wala man mahatag ang plano diha nimo. Wala man matuman ang mga plano na imong gipangandoy. Apan ang atong buhi nga Dios adunay the best nga plano para kanimo nga iyang giandam sa unahan. Padayon lang gayod diha ni Kristo sa pag-alagad ngadto kaniya. Ug dawata siya kung wala ka pa makadawat kaniya isuon higala. Ungod kay ang atong Dios dili kaniya ibutang ngadto sa alaot, kundi ibutang kaniya ngadto sa maayong mga plano. Hatagan kaniya og maayong kaugmaon. Ug kana nga mga kaugmaon igsuon higala mao na ang inyong gipangandoy sa unahan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios niini nga taknas kabuntagon. Praise God, hallelujah.